Ha? Tingutang kayo so na panahon? Tingutang nga ba? Wala kayo makaon. Nya. Na usa ka tigulang yadto nila nga portahan kayo kana mais ba? Kayo pagkaon ba? Isa-isa. Karon kay yadto nila dito ni sa patay. Mapalit sila kung tawag bugas. Kung mais ba ng pader ko niya. Dili man na ako na ibaligya ninyo. Nang sa na man ibaligya ng palit. Sa nang kwarta. Sa palit mo di po mabaligya. Oh no. Disgrasya. So, isa. Tingin sa usawa man na to. Tingin mo kayo. Wala man kayo mabugas. Ay, kita lang natin. Duha may ibang batang dalaga. Kita pa day. Kita pa. Nila dito kay mo palit og sila bugas. Di man gyud mo baligya antong tigulan. Oh no. Kay potente ka sa aming obrahan namo sa di pud obra. Sa pare kay pa day brakadag mo. Nya. Sa taon na. Yo. Kita ka ni pahayo. Tagay si Sige dong. Pero ka wa na gid. Wa na gid. Su naghapon lang gid. Wa gid ka bugas. Isa, man ma, wag mo kadag boss, wag yun. Sa ugma balik ko. Are Kung kulangan nga bay, balik ugma. Tanaw tayo ni ta kada boga. Ugma na to. Mo ga mo istorya. Pantila. Oh no. So una, yo, kita ka ni pantila yo. Sa una panilap ko na. Bubuan na pantila. Kita na ibakangkang. Dewa ng alas 6 sa o kana ko hinahin na. Kuya pati ko oy.